Anya laki din! Ito'y lang gayang tiayan mo, anak ko. Anak lakit din, no rimwar ka. Sa dino kumangay ti daduma apapanak kat matutudo mat nga rod tatang. Aglablaba ka manahin kat saan pa'y anamagaan na itiin labam hindi napalabas nga aldaw. Anya lakit din ni tatang. Kapilitan saan mat amabalin abaybay aklatan nga agbuot dita. Wan angam saan to amamagaan day ta. Napigsapay lang titudaw. Sakit awan ti spinner wano dryer tayaw. Sana ba ni tatang? Nalawa mo ti inaramid yo apagisalapayak. Maanginan to. Wan angam. Ay na tatang, no sa anak nga aglaba, awanin Awanin ti isuot tayo. Sige. Si kaman langan ti makamaw. Anya lakit din ti kastoy. Madiman ang timud mo bakit? Apay akas taman ang tilangam. Di mo tan maidrawing. Masikuranan ko lakay. Anya ti pakasikura maya. Kasano mo ngamin? Manung aldawon ang nakahanger dagita abado. Hindi matan mamagaan. Gagangay na ata matutudo kat nga raw. Anya pa'y ti maisuot ita. Talo alawasan diretso ti tudo na. Dahita nga raw. Sapay awan laundry shop dito lugar tayo. Ita man no adda masingir mo. Gumatang ka iti spinner wano dryer. Tapno saan tayo nga agparikot no kastoy ang matutudo. Uwan bakit? Di ka matanagan. Yornungak dahita. Ada na panunot ko, nanang. Anya day taan na panunot mo, noy may anak ka. Ado dagiti kalugaran tayo nga awanan spinner. Anya nga tano pagbalinan tayo ang negosyo ti dryer tayo, nanang. Ayun na anak ka. Mayat day taan na panunot mo. Nang runa ita matutudaw. Ang manungay nga tatisingiran ta, nanang. Per kilo lata numano ti rate ti daduma. Di isumot ti singira manakaw. Agsalud-sudak pa yung muna iti kumarik nga adda ti laundry shop na iti sentro, nanang. Diyak ngamin kabisado. Ang mga nubas tagpresyo kat ibagada nga overpricing. Mabalin lata mat anak ko. Isupay mat ano adda maurnong mo. Ada kayang dryer yaw marinoy may. Kagat-gatang milaang dayta a dryer, pare. Mayat dayta negosyo, nang runa ita matutudo. Wan nga rod, amangan kunak no kayat ni Marie Glory ti agpa-dryer. Manung aldawon nga agtudtudo. Sigurado naurnong mo ta natin murang yaw. Wan isumat ti parikot ti kumarin. Awan mo't ngamin ti dryer may. Kapan ko na ta iyumay na ta i-dryer tayo. Nalakalaang mo ti singer ko. Ay, sige. Ibagak to kun bagat ko. Ado nga min na dyan. Dita duma. Labana pala di na panabas sa lawas. Ngaging gay takot saan pa anamagaan. Talagaan narigat ang mamagaan ti bado ita. Uwan nga ron. Naimbaglangan nata da dryer yu ang mabalin na pakiusaran me. Sana na masapol ang mapan kami pa iji sentro tapno agpalondre. Kung ti solusyon iti parikot mo, Glory bakit? Gimatang ka iti spinner, agaton? Saan pa eh? Saan matgayam? Kat, anya solusyon nga rod ta ibagbagam. At the dryer da marinoy may. Ipapaabang da? Saan? Per kilo. Itulod mo nagitibado tayo ijay, ta ipa-dryer mo. Nalakalang ti per kilo. Nagado tibado tayo. Kan may isa, nadagsan ang mabagkat. Nang runa kit napasa. O di tulungan ka. Saanon? Kasaritak laangan ni Marinoy me. Tati dryer na laangan ti mapan mo buludan. Iso ti abangan tayo.
Hello, Mare Noemi. Apay ka di, Mare. Nakaawag ka mat. Nadamag ko nga da dryer yung Mare. Mabalin abuludan. Ha? Yag mo dagiti badoy diti balay, ta siya kung ti mangi dryer, Mare. Saglalakalaang mo ti per kilo. Di kayat ko asawan kat ti dryer yu ti abangan mi, Mare. Mapan ko ipaalakin nila kay ko inton madamdama. Ay, pasensya kan, Mare. Ngam saan mabalin nga ipabulod mi ti dryer mi. Ado nga mintibado mi, Mare. Nadagsan mabagkat. Sapay matutudo. Saan ko nga ipapaabang ti dryer mi, Mare? Pasensya ka na. Ang mga numadadaal kit di. No kaya't yu ti maki-dryer, umay kayo langan di ti balay mi. Anya lakit din. Di ka mo't makaaw-awat, Mare. Makapadismaya ka. Nadagsan nga rod tibado, May. Di ka makaaw-awat, May. Anya? Saan ang mabalin nga laan nyo ti dryer? Tada ti nakapila nga i-dryer mi, Mare. Hay, saan kami nga agpa-dryer? Kukam lang ta dryer mo. Di ka agkasta-kasta. Taamom nga awan ti permit mo. Ipulong kan tupay kadagiti masagnan. Hey, kunak lang no makidryer kay ti kumaren, Glory, anak. Ay, saanan anatuloy tatang? Apay ngay. Sapay napigsaman ng titudo na. Asano nga ruda na mamagaan na itibado tayo no kasta. Makapadismaya mo nga min tatang. Iko na nila kayo mo kat saan mo't anangin at isingsingiran ti kumaren. Winangam nagado tibado tayo. Mabanugak lakit di amang bagkat. May mayat no ti dryer da ti mabulod. Ta isulaang ti mabagkat. Nakitak itipos na kat basit mo ti dryer da. Nalaklak ako madayjay ang mabagkat ngam di namot kayat nga iso ti maabangan. Anya lakit day anak kaw. No di na kayat, di sikat ti mapanijay. Hay, saan ang tatang? Rupat kwarta mo't dadya babae. Dakdakal siguro ti income na no per kilo. Iso adi na kayat nga ipaabang jay dryer da. Amaw manakaw. Saan nga umanay day ta apakaupayam? Basta siyak na dismaya akong tatang. Da kayo no kayat ko ti agpa-dryer kadakwada. Di mapan kayo lang. Itulod yung magdagiti bado yo. Anya lakit day. Kapula ang iti dryer, kastamutan ti ibagbagam. Di ko nam kanya kat agpa-dryer da Glory. Apay nga awan pa ilaang ngay. Sana matuloy, nanang. Na, apay ngay. Saanan ata sa bali mo ti kayat na? Kasano asabali ti kayat na. Ti kayat na kat buludon da day ta dryer ngam jak imanugot. Kat day ta tinakadismayaan na. Aywan, nanang. Jak man lakit nga agpasyar-pasyar day ta dryer. Tanariga ta no madadaal. Ay katwa na anak ko, di mo mat mabantayan. May mayat no isudalat ta ti umay agpa-dryer dito'y balay. Isumot lang ti kunak, nanang. At least sigurado a safety ti dryer tayo. Apayan, Glory. Kunak man no ipa-dryer mo na kita abadaw. Nabasalat tamad. Sa anak-anapan lakay. Ita niya aga po. Bay amda kita abado dita. Mamagaan dan tulat na. Nga manong aldawan na ita anay hanger. Umangot ton ara kita. Agin tumot siguro. Alangarin nga rod bakit? Di ka makaawat. Sikat mapan iti ayan danoy mi. Kita laang tadi mo iramraman apaki-dryer dagiti badok. Nani? Anya man ang tinakaupayam. Saan mat nga rod makaaw-awat dadya a babae? Tilaang mat pagkwartaan na ti amuna. Nalaklak ako matitrabaho no jay dryer dati buluden tayo. Saan tayo nga agbagkat itinabasa abado? No di da kayat nga ipaabang ti dryer da, si kalatan ati mapanijay. Ay saanin? Makapadismaya launay mat. Kasta ti ugal yan dadya anoy mikot. Awan mat permit ti negosyo da a dryer. Anya laki din. No di mo kayat, siya ko ti mapan. Ipa-dryer ko ti bado mi ka ni tatang. Ay kumapang ka
lang ano mapan ka. Anya kumaita. Mari Noemi, Mare, Oh, sigamot gayang pare, apay. ipadrayer ko man to ibadumi, Mare. Unak man no sana kayat ni Marie Glory ti agpa-dryer. Nasakit ngamin tinakam na kanyakat. Badumi lang ka ni tatang, ti padrayer ko. Ah, kasta? Nakamot kita dyan kumarin. Saan la napagustuhan, malakamot na mapupay. Gapo lang iti dryer, kumkumpurm iti bagbagana. Day tamot la ti jacket iti kumarik no daduma. May samot adi makawawat. Ang adamot na akan ko na day ta. Ala, mudo yun day ta ipa-dryer mo. Anya nga oras amalpas nga ta? Dapat tinakapila. Iso nga inton alas 3 siguro. O sige, iranak tumanan ti rumarinton malam no sumardang ti tudo na. Dapat i-dryer yun nanang. Badon samot da agatunday ta anak ka. Kunak man no saan akayat ti kumarem ti agpa-dryer. Talaga asaan nanang. Bado da pari agaton kan tataduming laang daytoy. Ah, Ano san nyo pa'y laang ananang? Saan pa'y ngamin anal paster aramidak? Tulungan kay tulaangan inton madamdama. okay laeng anak ko. Saan mo't anarigat unay ti trabaho? Naikilom ka din da kita. Nalpasan nanang. Kitaan nyo laang tadiyo paglalaokan. Ang mga no agsisinukat dagiti bado dagiti customer tayo. Wan anak ko, siya akong ti makaammo. Ay, napiksa man ang titudo na. Ay maglangan at nakadano nak ni Tibalay sakbay ang nagtudaw. Wan nga ron tatang. Na, day talat ta ti badaw. Agsukat ka man mo't anak kaw. Ni tatang mo't. Ti kawas ko pa'y laang mo't tinadlaw na. Wan ata badong pay lang day tay di napalabas nga aldaw. Awan nga rodan ti maisuot ko tatang. Apay nga min ayan ipadrayer mo mo't lang iti badong iti gayem mau. Ay, saan ang tatang? Ibabam nga min ati pride mau. Gapo lang iti dryer. Anya lakit din ni tatang. Jak nga rod kayat nga ipa-dryer dagita abado. Basta nga runan. Ano sam, ti saan nga agsukat iti manong nga aldaw. Nay. Kita ang mga nagreklamo nila kay mau. Si kadumot lang tagparikot no ko ha. Bakit? Agsukat ka man mag... Anya lakit din agaton. Di ka mo't makaawawat. Di mo nakita dagiti badok ang nakahangar. Idi pa'y may sangal daw ana magaanti impadrayer mi kanitatang. No impadrayer mo ragita badom, di adda kumamot may suot mo. Ay, awanan. Makabulan na ito atudo na. Ipa-dryer kunto ijay sentro no adda pagpasentroak. O na yun, bakit? Bagkatam na kita, kat nabasamot nga raw. Maan-ano nga min ay pamti pride mo. Saan nagaputa di ka napagustuhan akat maupay ka mutan. Hay, kunamlan asino mga amin day taanoy mi. Awan mo't nga rod ti permit ti negosyo na. Permit pa lang ti birukam. Di ka kidyagyaman, taadda pakiusaran tayaw. Itapay laang, ibaga kaun bakit? Sabalin ti payud mo. Iso apang asim, agpulas ka mutan.
Rumwarak bi tatang. Sa dinaw ti papanam si Kagluray. Mapan ko ipa-dryer dagiti badok. Nasayaan magtaan na panunot mo na ita, anak. Agreklamo mo't ngaminon nila kay ko tatang. Sakto pa'y nga amam agap. Nilakay mo kitlain ti saan. Alawanan tatang. Agrubwat akon. Tamang ano anya pa'y ti papanan ti saritaan. Mabagkat mo na kita. Sublyak to anti dadduma. Hindi kay rumwaran. Tamang ano maarbisan kayo. Narigat no da kayo tang sakit. Sapay may sa kayo mo't asensitibo. Sa dino tinapanan ti asawak tatang. Lapan itayan ti kumarin na anak. Apay ijay tatang. Mapan na ipadrayer dagiti bado na. Nasayat mo't ata na panunot na dayta. Napilitan lang magtaawanan may suot na. Amang ano bumayag pa iti monsaon. No maminsan mo't ngamin ni Glory. Nalaka ang upay. Nakunampay anak ko. Ang tinapatag, nagpakumbabamot lang eh. Naimbaga bigat mo, Mari Noemi. Anyat masapur mo, Mare. Anya day binagkat mo. Badok, Mari. Ipa-dryer ko kuma. Nung okay lang kan ka, ah? Okay lang, Mare. Ala, yag mo ta ikilo tapay. Mare, pasensya kan kadagiti na isawsawang ko iti kalabas. Okay lang, Mare. Anya lakit din aya. Sigurado ka, Mare? Saan anasakit tinakam mo kanya? Okay lang, Mare. Maawatan ka. Saan mo't nga umno arason day ta dryer tapno guraan ka iti kastaunay. Apay nga talangan nagawid ka, bakit? Ata inuray ko pa'y tibadok nga impa-dryer ko. Nagpigsama nga mintitudo na itay. Iso nga inuray ko asim mardeng. Okay, namagaan mo't lang nagitiba daw. Alakay. At damot lang ang isuot ko. No di na palabas nga daw kumapay nga impa-dryer mo, di mayat ko ma. Huston lakay. Di mon ipalagip ti bidot ko. Nakaamiris akon. Kan napagsaritaan mi metlangan kan Marinoy mi ti parikot iti nagbaitan mi. Nasayaat kami manin iti kumarek lakay. Nasayaat mo't nga rod no kasta, bakit? No maminsan ngamin, maawatam ko man ni kumarem. Di mo ipilit ti kayat mo, kan di ka kumamaupupay no di na ka mapagustuhan. Lakay, saanin ang maulit? Talaga akang malik day dyan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.